Welcome to Kapihan ni Patricia. Naa mahimutang sa Barangay Tagbino, Municipality of Valle Hermoso. Ang kabugnaw ug kapresko sa hangin inyong matagamtaman, busa mga silingan, hala labang. Dinhing dapita inyong matan-awan ang kanindot sa kabukiran. Mas nindot labi nagsuwa imong kauban. Sa kabugnaw sa panahon, ayaw kalimti ang pagtilaw sa atong mainiton na kape. Wait sa magpicture-picture sa sila. O diba? Perfect ang native coffee. So mauto guys, naulan na namin. Pero wait sa, naa sila gi problemahan nga mabasa. Aksyon na pagkabalaka diri nga dapita guys, kay dugay kay natulak ang ulan. Pero daghang salamat kay ang plastic pwede ra jud tawong mapusnan.